Nakasinatinaw usab sa epekto sa coronavirus care ang mga terminal dinhi sa ato sa pagminos sa mga biyahedor paingon sa kalungsuran ug sa mga probinsya. Pabilin hinuon silang mipatuman og mga preemptive measures batok sa maong sakit. Ang report ni Nico Sereno. Nabantayan sa tagduma sa North Bus Terminal ang pagmenos sa gidaghanon sa mga pasahero karong panahona. Gitumbok nilang hinungdan niini ang kahadlok sa ubang mga mobiyahe gumikan sa hulga sa COVID-19. Kung ma-weekend, giman-abanang moabot sa 10,000 matag adlaw ang mga pasahero. Apan giingong halos katunga lang ang gidaghanon sa mga mibiyahe base sa ilang obserbasyon. Ang mga pasahero sad, nihit kayo sad, di pareha na nga mahutdan mig sakyanan. Karong weekend wa mo mihut di. Mingaw gyud. Sahib, mabaw pa may kuan diya sa ali-ali des putahan nga naay makasakay lain. Lahi lagi sa una ba nga wa pa na suon ang corona. Nako kay nag-epekto sa mong kuan ba? Oo, uy. Sa una mo rimit mig dagko karon gagmay na lang. Gipaniguro hinuon sa tagduma sa terminal, dunay igong stock sa liquid soap, alcohol ug disinfectant ang terminal. Mipalit na silang daan og daghang stock niini aron ikasupply sa pasilidad. Sa mga comfort rooms, lakip na sab kini sa gipreparar ng daan aron magamit sa mga pasahero ug personnel sa mga bus companies. Gusto unta ang management mupalit pa og face mask alang sa ilang personnel apan naglisod sila pagpangita og stocks niini. Limpyo gyud. Kuan kay among CR gawas naman dito sanitizer, alcohol, sabon, ligo pangutang. Pili lang sila una. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.